Pirawa gid ani akong ibuhi. Oh, di ko katuo gabi eh. So, ay. Pirawa na gitawan ako. Uy. Kuha man ni kumpare. Kay problema ano, sige hindi na hunaan ni maglaw mo mga una. May pani ako ning duulon kay para basi makatabang ko ba. Uy pre, anong may problemado man kay ka og dagway ba? Unsa may imong problema sa kinabuhi nimo? Di ko na isulti ko na kay basi makatabang ko. Dako lagi kay ako ang problema lagi pre kay tungod akong among sudan gabi iba. So wagi ko lagi, wagi ko ka tuog lagi pre. Unsa man ay sudan ninyo gabi pre? Kuan mo pre kanang maong sudan ba kay kanang corn beef? Corn beef? Corn beef. Nya unsa may problema ni ana? Nya kay ibong ko pre kay mukaon dako ba? Nya. Matidugay gani kay ko nakakaon pre kay. Sa ba nga corn beef nga wa man tay mais? Way mais, corn beef, way mais. Kisa bedi mo problema na pre no. Bitaw pre wag ko ka. Tuog dayon gabi ito. Pero mo gani kay ko. Matay pre lingkuran ko ni pre kay ako pud gani. Problema man pud gani ko kay kanang wa ko katuog gabi eh. Tungod lagi ni sa wa siguro. Tungod sa kakusog sa akong hago. Yes, what's up everyone? Welcome back to sa tuang YouTube channel. O hinaot ko nga nalipay mo sa tuang bagong video drama bisag ako na lang usa nag-inusara. Layo ko kayo nag-inusara niya duha ka buok. Unya di ay salamat sa mga padayon gihapon nga nanood, nga nagtan-aw sa mga sa kuang mga videos sa mga videos no sa mga karon o katong mga una pa gyud no. Salamat kaayo unya. Congrats di ay sa Rancho Vines TV kay naka 1,000 subscribers na sila. So hira kay sila sa ato ano pero ay gihapon nalipay ta nga nagpadayon sila unya active kay lang mga members no. Okay, nya shout out eta sa ato ang mga supporters no. Nya nagpa shout out. Okay, shout out kang Oscar Atibagos. Gusto niya Oscar. Shout out pod kang Danica Vinder. Nag-comment kini siya sa atong YouTube channel nga shout out ko no kang Prince Azora, sa tanan na members sa Rancho Vines TV, kang Irish Catherine Gutierrez, silingan rin namo. Nagpa-shout out kang Dudong Channel o kang Rodelyn Ruiz. So shout out ninyong tanan og salamat sa padayon nga pag-support sa ako ang mga videos sa ako ako na lang usad pero padayon nga pon mga nagtan-aw. So I hope mo nag-enjoy mo og once again salamat and God bless.